Putadan kay April Fools. Yes. Oh, nya. Unsa man nadala kasi ang atik. Dapat na kayo nakita sa chat, Radyo Manre. Ano ba nakita nimo? Ano tong babaeng hi po, can we try again? Masabot niyo. Nagtubag pod. Try again, ilang relasyon guys. So kay wala mo kuna-una na. Nitubag ang iyahang ex. Sa may niya. I admit I still like you. Babawi tayo sa isa't isa. Nitubag man ang babae nga, happy April Fools. Agoy! Pagka sakita po, no? Okay. Nagkinaingon. Ayaw din nyo na i-April Fool ang mga ex Yes. Sakit. Sakto na. Sakit pa sa naipit sira. Tiro. Ako may na-April Fool sa Sige, kanta na day. Kanta. Sige. Kanta Pero bitaw ka Juan Abi. Ito pa inumdum lang yun na katawan ka no kay April Fools man. Di kayo gindaon to yung mga pranks nga dili maayo or jokes. Kaya daghan ba vloggers karon nga mga nga content. Mao gyud himo nila nga content. Yes. Nagka ng April 1, ako iba na remember na ko kaniadto na daghan kay nag mga content nga mo ano na daw sila, di na daw silang padayon og vlog. Ako iba na kanang nahimatay. Unya ka ng ang uban pod ka ng pakuratan. Yes. May ingon ana tapos pakuratan nga. Kawa na daw siya, nawala na gid ay. Tinuod gid ay to. Ano putahon. Pero nahipahinomdom din hi Radyo Man Arens. Ano pa siya nga. This April Fool's Day, ayaw daw pag fake pregnancy. Do not prank delivery riders. Uy, kano. Don't prank sellers nga buot lang in taon makakita or makahalin ba. Prank nimo and don't joke about anything hurtful to someone. Uy, kano. Tinuod na. Sakto na kay basin unya gamito ng mga contents karon diha sa kining vloggers niya or kining mga social media content creators ba, di ba? Unya mag-order sila. Tapos di ay prank lang. Kada nagbaho ka baya. Mo to mong punto kaganina ni Radyo Mandong katong mga magbabuntis-buntis. Bitaw. Unya na yung mga couples karon ingon pa na Radyo Mandong kaganina nga naglisod og kanang kuan ba? Buo in taon nga magsabak ilang mga asawa. Basta lang pa ito. Yes. So muna ang ato ang dapat buhaton karon Radyo Manabi. Sukol day, barugi day api, barugi barugi. Bring joy and not harm. Dapat igigid ka nang kung mag-prank man ka mga kasama, sigurado ang kana imong gi-prank makatawa. Dili kay masakitan. Di kay mahiubos ng noon nga. Ayaw po. Sa tibuok kinabuhi And actually, di na mo magtinggan na. Yes. Di ba?